Hi guys! So first na ko na ride today. And I'm with Daddy Gaga and Plang. So, gikan ni sa San Miguel ni adto mi og Palao, then sa Kamigpugaan, and then panaog mi pagawas mi sa Hinaplanon. First time na ako magbike and gisaka na mi sa amuhang tour guide. Gisaka na mi niya sa Pugaan, guys. So, good luck sa amin. Ay, good luck pa humanay na day ni sa karon pa ko ni vlog, and nag-enjoy ra sad mi. Shout out kay Sir Ian How. Ang sarap magbike, sir. Kana haikon ra pug ko na siya. Shout out day sa naka yellow green nga helmet. Siya nagdala na mo din eh. Miss kang first time pa na mo. Say hi Daddy Gaga. Battle scars.